Kini nga bahin sa ato ang serye, diin ang uluhan sa ato ang wali karon mao ang gugma nga walay kinutuban, no? Kung maghisgot na ganita og bahin og gugma, mga igsoon, dili gyud nato matandi nga ang atong paghigugma sa atong isig kaingon susama sa gugma sa Dios nga reka nato. Tungod kay ang paghigugma sa Dios sa uluhan lang daan, walay kinutuban. Apan usahay ang atong paghigugma labi na gyud sa ato ang mga mahal sa kinabuhi, sa atong mga kapikas o sa atong mga kaigsuonan, adunay kinutuban. Dili man tanan, apan atong makita nga kini nga panghitabo naghulagway sa gugma sa Dios nga wala gyud kinatuban, nga iyang gihatag nga wala magsapayan sa kasakitan nga iyang atubangon niining mao higayon. Bisan pa kini mao hinungdan sa iyahang kamatayon, no? So doon na tayo tulo ka punto, hinungdan nga butang atong tan-awon mahitungod nining gugma sa Dios sa iyahang katawhan. So una, atong makita dinhi or mabasa dinhi ang gugma nga mapadayonon. So mao ni ang usa ka bahin sa gugma sa Dios diri kanato, daggahan kay na siya nga description mga igsoon, apan kini lang usa ang tulo ato ang pagahisgutan. Ug ang ikaduha mao ang gugma nga matinud-anon. Ug ang ikatulo mao ang gugma nga malig-on. So atong tagsa-tagsaon ni paghisgot mga igsoon ang maong bahin sa paghigugma sa Dios diri kanato. Ang una, atong makita nga ang mapadayonong gugma ni Jesus diha sa iyang paglakaw paingon sa bukid sa Kalbaryo, sa Golgota nga gitawag usab nato og dapit sa Kalabira. Dinhi atong makita nga ang pagpasaan ni Jesus sa krus padulong sa Kalbaryo diha inubanan sa iyang pagantos. Sa bersikulo 15 mga igsoon atong makita dinhi nga dunay usa ka kanang gihulagway nga usa ka tawo nga mitabang o tawag sa sundalo nga mutabang sa pagpasaan sa krus. Atong tan-awon pag hinahinay tagsa-tagsa kini ningon ang bersikulo 21, unya ilang gipugos sa pagpasaan sa iyang krus ang usa ka lumalabay nga miabot sa syudad gikan sa balangay, si Simon nga taga Cyrene nga amahan nila ni Alejandro o Grofo. So dinhi ning bahina mga igsoon ni ditso ta og hisgot sa usa ka tawo nga gipatabang og kupasaan sa krus ni Ginoong Hesus. Aron nato mosabtan kung ngano nga si Simon nga taga Cyrene misulod nining maong asoy o sigilanon. Kinahanglan natong tan-awon ang pisikal nga kahimtang ni Ginoong Hesus. Ingon ni ani tabo. Nakasinati siya og pagbudhi sa ato ang niaging pagtuon. Gibudhian siya ni Judas. Okay. So siya gibiyaan. Sa dihang gidakop si Ginoong Hesus dito sa tanaman sa Getsemani, ang iyang mga disipulo nga misaad nga dili gyud sila mobiya kanila. Bisan gani si Pablo nga bisan pa sa kamatayon dili siya mobiya. Apan nining higayuna mga igsoon siya gibiyaan. Walay nahabilin ug ang usa-usab ang illegal nga pagsulay. Katong gi-question na siya sa mga dito sa palasyo, gi-question siya sa mga pangulong pari, unya paghuman pagyud gipadala siya o gihatag siya ngadto sa mga gwardiya sa templo. Nasayod na kita kung giunsa siya pagpanamastamas, giunsa siya pagpaantos dito sa mga gwardiya, agihimo sa mga gwardiya dito sa templo. Unya dito gitugyan siya ngadto sa mga sundalo ni Pilato. Humani adto mga igsoon, gitugyan na usab siya dito sa sundalo ni Pilato alang sa paglatigo, bunal kaniya sa mga Romano, no? Dinhi sa bersikulo 21 mga igsoon naghulagway sa kagrabe kaayo nga pisikal nga kakapoy ni Ginoong Hesus tungod sa iyang mga kasinatian ug sa mga kasakitan nga iyahang nasinati, no? Kung giunsa ang usa ka tagagawas nga gibira sa sundalong Romano aron mutabang sa pagpasaan sa krus o ang pagkalambigit nining maong tao dinhi nining sugilanon sa kaluwasan, no? Kining maong tawo nga si Simon nga amahan ni Alejandro o Grofo gipugos sa Romano nga sundalo sa pagpasaan sa kabahin sa krus.
Ato makita mga igsuon nga ang kaning krus nga gipas-an ni Ginoong Hesus, mabahin ni siya og duha. Usa ang taas, usa ang mubo, no? Ang usa nga gitawag og patibulum, ang bugat nga bahin nga pinahigda nga sagbayan. So moingon tag pinahigda, horizontal. Mao na siya ang gipapas-an ni Simon or ni Simon, no? Kini nahitabo subay sa nabiling bahin sa ruta paingon sa Golgota. So nakalakaw na si Ginoong Hesus, nakalakaw na ang parada, unya diha nga gitawag si Simon aron pagpas-an sa bahin, ang usa sa bahin sa krus. Kining paghampak mga igsuon kaning gitawag og flagrum, gamit ang usa ka latigo nga adunay daghang panit nga mga sinturon o mga bakos nga gisukip ang mga bukog, unya gisuksok ang mga metal nga hait o gibutangan usab og mga lingin nga tingga or sama sa bulitas nga gibutang ni anang flagrum, kaning latigo ang gigamit sa mga Romano ngadto kang Ginoong Hesus, no? Gamit sa kalatigo nga adunay daghang panit nga sa mga sinturon nga gisukip sa mga gisi sa mga piraso nga bukog ug naay bulang nga tingga. Nya dili lang kini nga bunog ang madawat sa paghahimuan ini. Kini literal gyud nga ini bunal mga igsuon nga dili lang ingon nga mabunog kundi dili magisi gyud ang unod kun mao ang bunalan. Gikan sa bukog, mudot ni sa bukog mga igsuon og usahay na mabutyag ang mga kaunuran sa tao nga bunalan, ang ilang mga ugat usahay ang mga delikadong parte sa lawas. Mao ni ang gihimo sa mga Romano ngadto kang Ginoong Hesus. Ug daghan ang mga nangamatay nini nga gihimo nila nga nangamatay mga igsoon nga wala na makaabot dito sa paglansang sa krus. Napugos nini si Jesus napugos sa pagpas-an sa patibulom ang bugat nga kahoy nga crucifix nga mitimbang tali sa matud pa sa mga scholar sa tali nga 75 ngadto sa 1 o sa kagatos ka libras. So kung anong libras pounds na magigsoon is almost 1/2 sa kilo. So gibutan nato 100 pounds ato pa na siya mga gibugaton nga usa ka sako nga bugas. 50 kilos. O sa kabahin. So iyan ang gipas-an bisan nga gisi na ang iyang abaga. Misulay siya og pipila ka lakang apan ubos sa makadugmo kag gibugaton sa mong kahoy ug sa iyang truma sa mga latigo sa mga dugo nga niguwa sa iyang lawas. Dili na niya makaya na mikurog ang iyang tuhod. So gisuwayan niya. Mao na nga atong makita nga the creator, no, ang magbubuhat sa universe nahugno diha sa yuta nga iyahang gibuhat. Ingon ni ana ang hulagway kini usa siya sa physical nga dili makahimo sa pagpadayon nga nakaingon nga gitabangan siya og pagpas-an. Kaya iyang patigbabaw nini mga igsuon mga iyang tawhanong kahimtang o kini miabot sa hingpit na gayod nga kakapoy. Kay wala niya gigamit ang iyang pagkadiyos, kay nahibalo magyuta nga si Ginoong Hesus 100% nga tao o 100% usab nga Dios. Dili 50-50, no? So mao na ang kining higayon mga igsuon iyang gigamit ang iyang tawhanon nga pagkatao gyud. Nagisgot usab din ni si Marcos mahitungod sa mga anak ni Simon. Si Alejandro Grofos nga lagmit gisgutan usab kini ni Pablo sa basahon sa Roma 16:13. So atong tan-awon unsa may kalambigitan ni ining duha. Ningon ini si Pablo sa Roma 16:13 nagingon, ipangumusta ako kang Rufo nga pinili diha sa Ginoo sa iyang inahan nga ako usab. So nining bersikulo mga igsoon nga atong mabasa atong makita din nga dili ni sila ingon nga dili suod. Dili sila ingon nga bag-o ra nagkaila. Apan dunay relasyon tali kanila sa usa ka pamilya. Kay niingon ba din si Pablo nga ipangumusta ako kang Rufo, do na siya gisugo, ngipapangusta siya ni Rufo nga pinili diha sa Ginoo. O kini si Rufo mo ni anak usa sa anak ni Simon. O sa iyang inahan nga ako usab. So giila niya ang inahan ni Rufo nga iya usab nga inahan. So doon na dugay na silang naman nagkaila o naglagway kini sa suod nga personal nga relasyon ni Pablo
makita nato niya ang nahitabo ni sa una nga Romanon nga simbahan ug nagpakita kung giunsa niya paglantaw ang iyang mga isig ka magtotoo ingon nga usa kadakong espiritual nga pamilya. Tungod kay nining higayuna iyang gisgutan ang maong mga igsoon. Nagulagway usab kini sa samang kahimtang sa nahisgutan sa Mateo 16, no? Kining pagpasaan sa krus nga nakapausab sa kinabuhi ni Simon. Sa Mateo 16:24 nagingon, og si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kung adunay buot mo sunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon og magpasaan sa iyang krus ug mosunod kanako. Usay mga igsuon atong gihuna-huna nga gibase kini sa gipasaan nga krus ni Ginoong Hesus, unya ato sang gi-imagine nga mopasaan sa tag krus, unya mosunod tang Ginoong Hesus. Ato nang makita diha sa uban nga gina-practice na nila, ginahimo na nila bisan gani ang pagpalansang, no? May igsoon dili nato mapalabwan ud bisan pa matupngan ang gibuhat ni Ginoong Hesus. Kay ang pagbuhat niya na usa ka na kadako nga insulto sa ato ang magbubuhat. Iya ka nang gihimo alang sa kaluwasan sa katawhan ug buhato na nato nga mga ordinaryong tao usa ka na kapag bugal-bugal sa gihimo sa Dios. Dinhi atong makita mga igsoon nga ang kining krus ang gipasabot mao ni ang atong pagsunod ni Ginoong Hesus. Ang pagtuman sa iyang kabubuton ug ang atong pagkinabuhi nga Kristohanon. Dili krus nga atong pasanon. Dinhi nga bahin gikalimtan ni Simon ang iyang kaugalingon ug personal nga katuyuan sa pagtambong sa kasaulugan. Kay kini higayon doon na ni kausulugan, doon na ni celebration sa Passover feast, no? Nga isaulog nila sa matag tuig. Kani mao ni katuyuan ni Simon pag-adto dito sa Pasko ug ang iyahang nasugatan mao ang pagpasaan sa krus ug misunod kang Hesus. So dili nato makita mga igsoon nga kining hitabua wala ni tuyua kundi sulagma apan kini giplano ng daan sa Dios, no? Sa bersikulo 22 ug 23 miabot sila sa Golgota nga dapit sa Kalabira, miingon dinha, ug gidala nila si Jesus ngadto sa kadapit nga ginganlan og Golgota nga sa ato pa dapit sa Kalabira. Unya gihatagan nila siya og bino nga sinagulan og mira apan wala kini niya dawata. So ang picture, ang hulagway, miabot sila sa Golgota nga ang hubad din sa Latin mga igsoon, mao na gitawag og Calvaria, no? Mao na ang gitawag nato sud karon og Kalbaryo. Mao na ang gikan na sa Latin nga pinulungan. Nagpasabot kini nga ang dapit sa Kalabira, lagmit kini mao usa ka lugar diha sa Jerusalem, sa bungtod nga dapit sa Jerusalem nga adunay bato nga napurma nga kalabira. Lagmit mo kini usa ka dapit nga nahimutang sa gawas mismo sa paril sa syudad sa dakong dalan sa Jerusalem. Diin sa pag-abot dito ning dapita sa kalabira, si Jesus gitanyagan og bino nga gisagulan og mira. Diin mao kini ang usa ka tradisyon, no? Kini ginahimo ni sa mga prominente nga mga babae dito sa Jerusalem paghatag og kaluoy sa mga tao nga ilansang sa krus aron maminusan ang ilabihang kasakit, no? Si Jesus ug atong makita dinhi sa maong bersikulo gibalibad. Gibalibara niya kini ug gipili ni Jesus ang pag-atubang sa bugos ug tinud-anay gyud nga walay puas nga kasakit sa krus uban ang tin-aw nga panghuna-una. Kining resulta nining maong gihatag ug painom kaniya sa mga ilansang mawala sila sa mura siya og anesthetic effects. Mawala siya ang iyahang di na siya mubati, mura siya og pain reliever or something nga makapakuha sa imong hunahuna nga dili ka mubati og sakit. Pero dinhi atong makita dinhi nga si Jesus iya kini gibalibaran ug gipili niya ang pag-atubang sa bugos ug walay puas nga kasakit sa cross uban sa tin-aw nga panghuna-huna aron mabayran ang hingpit nga silot sa atong mga sala. Wala siya makinahanglan og usa ka butang nga dili siya mobati og kasakit apan iyang gidawat ang tanan, iyang giatubang ang tanan aron lamang sa pagbayad sa atong mga kasalanan. Wala niya kinikuhaa tungod kay Jesus nagdumili sa pagpaluya sa iyang gibati. Misaad siya sa iyang mga disipulo sa lawak sa itaas, siyang nag-abot sila nga mingon siya nga imnon ang kupa, nga iyang imnon ang kupa nga gihatag sa iyang amahan kaniya. So determinado siya nga masinati ang tinuod ug dili mapugnan nga kabugat sa tawahanon nga pagantos ug ang balaan
nga paghukom. Nga adunay tin-aw nga pangununa, duna siya'y wa gid mausab ang iyang pangununa kay ang makainom ni adto mga igsuon, ang makadawat ni adto mawa ang iyang pangununa nga dili na siya mobati og sakit, no? So gibati niya ang mataghampak sa martilyo. Iyang ginang gibati. Iyang nabati ang puthaw nga mga katong bunal nga mugisi sa ugat ug sa iyang mga unod. Iya usab nga gibati ang ang kasakit sa iyang pulso sa dihang gilansang siya sa cross ug sa iyang nga tiil, no? Wala siya gipugnan. Wala siya gibalibaran. Gibayra niya ang tibuok bili tungod sa sala sa katawhan. Walay gamay nga gipakita si Ginoong Hesus sa pagsupak. Walay gamay nga gipakita niya siyang pagdumili apan iyang gidawat ang tanan. Kay nasayod siya sa iyang misyon nga mao ang pagluwas sa tibuok katawhan. Ang Golgota mao ang Aramaic nga ngalan sa dapit nga gipatay. Ug kini ang labing gidawat ng lokasyon diin si Jesus gilansang sa cross. Mao ni gisulat mga igsuon nga kining Golgota mao ni ang lugar gayon nga gilansangan ni Ginoong Hesus sa cross. So unsa may ato ang nakuha nining pagtulon-an nga gihimo ni Ginoong Hesus? Nga wala gid siya mo balibad. Wala siya mo agunto sa kasakit. Iyang gidawat ang tanan sa tibuok niyang kasing-kasing, ang tanan magpanampamas-tamas sa mga sundalong Romano, no? So kini mga igsuon nga ato ang gisgutan karon usa kini ka panawagan kanato nga magtotoo. Nga ang atong kabubuton nga mupas-an sa mga palas-unon sa usag-usa. Dili cross apan magpakabana kita sa matag usa ang mga palas-unon sa matag usa. Sama sa gibuhat ni Simon nga taga Cyrene nga nagpas-an sa krus ni Jesus. Ato usab nga makita ang kinatas-an nga debosyon ni Kristo sa pag-agwanta sa tinuod nga kasakit sa krus alang sa atong kaluwasan. Kini nagpakita sa iyang tinuyo nga pagpili magpabilin nga hingpit sa kasakit sa krus aron siya makabayad sa hingpit sa bili sa atong mga sala. Nga dili masalig sa usa ka temporaryo, dili magsalig sa usa ka temporaryo nga kaupayan o sa dili pagbati sa kasakit sa maong kahimtang. Nagpahinomdom usab kini nato mga igsuon sa mga kita kanato magtotoo sa pagsunod kang Kristo o kini naglambigit gayud sa tinuod, no? Ug unsay nahitabo tinuod gyud kada ang nahitabo kay kini naglambigit sa tinuod nga physical ug emotional nga kalisdanan. Kini naghagit kanato sa pagpamalandong sa dakong kabug-at sa ato ang mga sayop nga gibuhat og sa pagpasalamat sa paglahutay sa Dios sa iyang pagantos aron pagluwas kanato. Dako kay tagpasalamatan mga igsuon. O kini nagtudlo kanato sa pagdawat sa damhang nga paghunong sa atong mga buhat sa plano. Doon na tayo mga buluhaton mga igsuon nga usahay masanta nganuman tungod kay dunay uban atong mga kaigsuonan na kinahanglan sa ato ang serbisyo sa atong pagpangalagad ug doon na usay mga palas-unon nga atong hatagan og kaygayonan nga kita makatampo makatabang nini. Ug usab pag-atubang nato sa mga kalisdanan uban sa nga dili gayud ta matarog ug kita pagbaton usab sa dili ug sa matinud-anon nga pagtuo, no? Kini mga usay mga igsuon dunay moabot nga mga panginahanglan nga wala nato damha, no? Dunay mga panginahanglan nga sa atong mahal sa kinabuhi, sa ato ang mga kaigsuonan nga sa atong tan-aw makahimo ta apan dili ta komportable sa pagbuhat niini, no? Ug sama kang Kristo, kun atong tan-awon mga igsoon ang dakong kaluoy niya nga iyang gihatag kanato sa matag adlaw-adlaw sa atong kinabuhi, mauunta kana usab ang mutandog sa atong kasing-kasing aron kita makahimo usab og extend og kaluoy niadtong mga tawo o mga kaigsuonan nga nagkinahanglan sa ato ang pagpangalagad, no? Paglahutay usab sa atong kaugalingon mga pagsulay o kalisdanan nga imbes mangita ta og mga artificial nga mga solusyon aron paglikay niini kay usahay mga igsoon do natay mga problema nga i-shortcut nato ang solusyon. I-shortcut nato ang ato ang pagpangita og paagi nga kanima sulbad, no?
Hinuon usahay kita mulikay apan kinahanglan gyud ang atong buhaton mga igsoon nga kita musalig nga ang grasya sa Dios igo na sa ato ang mga kasakit. No? Ang grasya sa Dios. Diin magdala nato sa ikaduha ka punto nga ang gugma sa Dios nga walay kinutuban anaa ang pagkamatinud-anon. Mao ni ikaduhang punto mga igsoon, ang gugmang matinud-anon. Gipakita ang gugmang nga matinud-anon ni Jesus sa diyang siya gilansang sa krus nga sama sa usa ka kriminal. Gilansang siya sa krus taliwala sa duha ka kriminal ug sa pagtan-aw sa mga tawo nga moagi usa-usab siya sa mga kriminal. No? Marcos 15:24-27 atong basahon. Ang 24 ningon diha sa Marcos 15:24 ug gilansang nila siya sa krus ug ang iya mga bisti ilang gibahin-bahin tali kanila pinaagi sa ripa aron sa paggahin kun unsa ang maangkon sa matag usa. So mao ni nahitabo sa dang gilansang siya sa krus mga igsoon ang mga sundalo gikuha nila ang iyang bisti gihubuan siya ug ang ilang mga bisti ilang giripa aron kinsay mo angkon sa pinakamaayo nga bahin. Ug dinhi atong mabasa nga gibahin-bahin sa mga sundalo ang iyang mga bisti nagripa nga nagpalanog usab sa pulong nga atong mabasa diha sa Salmo 22:18 nga nag-ingon, gibahin-bahin nila ang akong mga bisti, tali kanila ug akong kupo ilang giripahan. Nahibalo ba mo mga igsoon nga kining kapropesiya sa Salmo 22:18 gisulat kini ni Haring David 1,000 years before sa crucifixion. So sa ato pa moingon tag gisulat ni kini Haring David ang propesiya sa 1,000 BC, no? Before Christ. So 1,000 years. 1,000 years BC. Gihulagway ni Marcos ang pagpatay sa makapahingang hamubo ra gyud kayo ang iyang gipadayag nga sugilanon. Ingon na niya nga og ilang gilansang sa krus. Ang paglansang sa krus mao ang paghubo sa hingpit sa usa ka tawo nga mao ang ilang ilansang sa krus nga usa-usab si Ginoong Hesus nga ilang gibuhatan ini. Ang paglansang sa krus mao ang mao kadto ang katapusang pagkaladlad ug pagpadayag sa kahuyang sa usa ka tawo ug paghatag og kaulawan niini, no? Mao kadto ang katapusang pagkaladlad ug samtang ang manluluwas sa kalibutan nga si Ginoong Hesus nga gilansang sa krus nagbitay taliwala sa langit ug sa yuta nakig-away alang sa iyang sunod nga ginahawa. Apan ang mga sundalo sa mga Romano wala daw sama nang walay nahitabo nga gasugal sila og ilang giripa ang bisti sa ato ang manunubos. So ato malagway dinhi nga samtang ang anak sa Dios nagantos sa mga sala sa kalibutan, ang mata sa mga tao nabutaan sa kahakog. Nganuman, tungod kay nagtan-aw lamang sila sa mga material nga butang sama sa mga sundalo kung unsa ang ilang makuha gikan kaniya. Dili usab nato kalikayan mga igsuon nga ang ato ang naa say mga atong gitan-aw nga wala na masubay sa kabuton sa Dios. Dili nato kalikayan nga naay mga kaigsunan labi na ang bago pa nga mga magtotoo nga ug dili nato mapasabot ang ebanghelyo. Ang ilang pagtan-aw sa iglesia mga igsuon kun unsay ilang makuha. Tinuod na. Kun unsay ilang makuha mao na kinahanglan gyud nga ato silang suginlan, ato silang tudluan sa kun unsa gyud ang katuyuan nganong niata dinhi nining maong iglesia, nganong gidawat nato si Ginoong Hesus mahimo natong personal nga manluwas ug nganong nagpadayon ta sa pagpangalagad sa Dios. Ang Roma mga igsoon wala maglansang sa mga tao sa tago. Ilang gilansang sila atubangan sa publiko, no? Gani kini libil gyud sa mata sa mga tao nga moagi aron ang matag magpapanaw o mga travelers nga mosulod sa maong syudad makita ang resulta sa muribilde batok sa Roma nga empire o imperyo sa Roma. Gihimo ni nila mga igsoon aron nga mubati og kahadlok bisan pa mga Hudiyo. Ang mga biyahedor nga mosupak sa ilahang balaod, ang resulta mao kato ang paglansang
sa cross. Usa kini kalabing makaulaw, makalilisa nga paagi sa pagpatay sa Roma. Gidisenyo kini dili lamang sa pagpatay kundi sa pagpakaulaw. Kini legal mga igsuon nga gidili. No? Legal ni nga gidili nga gamiton sa Romanhong mga lungsuranon, so exempted ni sila. Wala sila labot nga sila ilansang sa cross. Gigamit ni nila ila ning gihimo alang sa mga ulipon, mga rebelde ug sa kinaubsan nga mga klase sa kriminal. Gihimo kini sa publiko ug gidisenyo kini dili lamang sa pagpatay sa usa ka tawo kundi aron hingpit nga mapapas ang iyang tawhanong dignidad. Ang kinagrabihan nga buhat sa pagpakaulaw dili lang gihukasan si Ginoong Hesus sa iyang sinina o iyang disti, apan gihukasan usab siya sa iyang dignidad, sa iyang pagkatawhanon. Sa bersikulo 25 nagingon ikasiyam nga takna sa buntag kadto sa diha nga gilansang nila siya sa krus. 26 nagingon ang sumbong bato kaniya gisulat nga nagingon ang hari sa mga Hudiyo. So atong makita mga igsoon nga dunay sumbong mao na ilahang accusation ni Ginoong Hesus kun atong tanawon dili gyud sala nga nahimo. Si Pilato ang nagsugo sa titulo nga ibutang ibabaw kaniya ang hari sa mga Hudiyo. O ang mga mabiyayon nga mga Hudiyo, mga igsoon, ang mga reliyosong leader nagpakita sa bugos gyud nga kamatuoran nga si Hesus namatay isip hari. Ila kining gihimo apan luyon ining mga igsoon mao ni gitawag the irony of this Lord nga kaning ilang gihimo sa Ginoo mao nga ilang gipadayag kun unsa gayod si Ginoong Hesus, no? Mao ni ang bugos nga kamatuoran nga si Hesus namatay isip hari. Kini nga gibuhat ni Pilato sama sa atong nahibuluan gikan sa Juan 19:21-22. Atong basahon ingon dinha. Unya mga pangulong pari sa mga Hudiyo mingon kang Pilato, ang isulat nimo dili ang hari sa mga Hudiyo kundi kining tawhana nag-ingon ako ang hari sa mga Hudiyo. Sa 22 atong makita unsa gitubag ni Pilato mga igsoon, ningon si Pilato mitubag, ang akong nasulat na. So makita nato nga kini gipropesiya na daan nga siya ilansang sa cross o siya ang hari sa mga Hudiyo. So dinhi napita ang klaro nga kamatuoran sa paglansang sa cross sinungdan sa labing dako nga pagkadaot gud og pag-antos ni Ginoong Hesus. Mato pa sa bersikulo 27 ug ang uban kaniya dihay duha ka tulisan nga ilang gipalansang sa cross ug ang usa sa iyang tuo ug usa siyang wala. So si Hesus gilansang sa cross taliwala sa duha ka tulisan, duha ka kriminal, duha ka kawatan nga nagtuman sa propesiya ni sa Isaiah 53 bersikulo 12. Note lang na siya magson. Tanawan na ninyo, i-note lang ninyo. Isaiah 53:12. Nga siya i-appeal sa mga malapason. So pila ka tuig ning propesiya ni Isaiah mahitungod kang Ginoong Hesus, ubay-ubay sad nga katuigan, mga centuries. Ug dinhi makita nato nga giingon din nga siya uban kaniya dahil duha ka tulisan. Kining pulong tulisan mga igsoon, wala ni magtumong sa mga gagmay lang nga krimen. Wala ni magtumong sa mga kawatan lang diha, mga snatcher ginagmay nga nasakpan nga nagkuha og butang, nagkuha og nanglungkaw og tindahan. Kaning krimina, kaning tulisan nga giingon mga igsoon, usa kining mapintas ng mga bandido, no? Dili ni sila mga ordinaryong mga kawatan o mga tulisan. Usa kini nga mga mapintas, no? Nga mga bandido. Kini mao ang sama sa pulong nga gigamit alang sa tawo nga nagig-uban kang Barabas. Unsa man to ni si Barabas dai mga igsoon aton tanawon sa 18:40. Ningon nila sa Juan 18:40 og sila naninggit pag-usab nga mingon dili kanang tawhana kun dili si Barabas. Apan kini si Barabas usa ka tulisan. So ato usab nakita og kun atong mahinumduman nga sa dihang gipapili ang mga tao kung kinsa ang buhian si Jesus o si Barabas. Misinggit sila si Barabas. Unya gibutang gini sa 40 sa Juan 18 ningon nga si Barabas usa ka tulisan. Ug ilang gibaylo ang kinabuhi ni Ginoong Hesus. Ug si Jesus gibutang taliwala kanila sa tinuyo gyud, no? Intentional ni ingon nga katumana nining maong bersikulo sa Isaiah 53 nga siya giihap uban sa mga malapason. Og dili kini aksidente mga igsoon.
Gituyo kini nga siya mahimutang didto sa makausapa atong makita nga ang gugma nga gibubo sa uban nga pinakagrabe nga pundok o mga dautan. Ang bino gibalibaran, ang sapot gikuha, ang inscription o ang iyang kaso nga gibutang diha sa usa ka walay gikuptan nga hari. Ang pagbutang tali sa mga kriminal dili lamang nahitabo kang Hesus sa Golgota, no? Giusa kini sa usa ka hulagway. Kining tanan mahitungod kini sa gugma nga iyang gibubo sa tanang tawo nga anaa niadtong dapita ug ingon man nga iyang gibubo usab sa tanang mga tawo nga nining dapita, no? Sa atong mga pamilya taliwala sa atong labing suod nga mga higala tingali nakakita kita og ehemplo o panalitan, no? Sa matang sa gugma nga naghatag kanato sa tanan kanang extravagant kayo nga love nga ihatag sa atong mga kinabuhi. Sama sa ginikanan nga ipalabi no? Ipalabi ang ilang panginahanglan ngadto sa ilang mga anak. Mao mo gina ato ang wa man siguro ginikanan nga hikawan ang mga anak sa ilang mga panginahanglan, no? Gani mag-birthday atong anak, bahala nagmahurot atong mga buak atong alkansiya, no? Atong birthdayan atong anak. Mana kapanangga na to, no? Ang tagbalay ba karon nga nagandam nga muhatag kun unsa ang naa kanila ngadto sa mga bisita panalitan ikaw dunay bisita naa kanimo unya imong bisita i-welcome gyud nimo kay giila man gyud mga Pilipino nga hospitable unya dunay mga bisita ini kahuman iglakaw nila pabawnan pa nato sa kabuok klitson pero manok, no? Atong tagaan kun unsa man ang ilahang madala para padong sa ila. So ang mga bisita makunahuna nga grabe gipakaon pa ta unya kanang gipadad-an pa jud ta. Litson pa gyud, no? Napa ba kato ila dito? So kasagaran siguro sa mahitabuan niya moingon sila napa siguro na sila nabilin. Pero og atong tan-awon mga isun nagihigayon nga gipadala ang tanan o wala ni nabilin sa tagbalay. Ingon ni ana ang gugma nga mupatigbabaw sa usa ka tawo nga nakaila kun unsa ang Dios kamanghihatagon. Igsuon nga nagsakripisyo sa ilang panahon alang sa manghod nga ang maguwang muundang og eskwela. Muundang siya pagtuon aron pagpadayon ang iyang manghod ug makahuman sa iyang pagtuon. Naingon ni ana nga gugma mga igsuon nga grabe kayo nga sakripisyo sab, no? Pero kan atong sumadahon ang bilin ning tanan bisan unsa kanindot unsa katahom ang maong gugma usa lamang kini kahanap nga nino sa atong mabasa sa Marcos 15. So makita nato ang maong mga example nga grabe nga dako ang gugma apan giingon din nga usa lamang kini kahanap nga anino. Dili gipasabot ni nga dili ni makakumpara sa unsa kadako ang gugma sa Dios nga bisan pa ang kasakitan niyang giantos diha sa kamatayon sa krus tungod og alang kanako ug alang kaninyo. Si Jesus sa krus wala lamang maghatag og madagayaon, wala maghatag nga madagayaon siya, extravagant ang iyang paghatag. Iyang gihatag ang katapusang butang nga mao ang iyahang kinabuhi, no? Ang hinabang nga gitanyag ngadto kang Hesus iyang gibalibaran. Gihubuan siya siyang mga sapot. Gihubuan siya siyang dinidad. Nya ang iyang mga kauban puro mga dautan. Ang imong ug atong na iyang lokasyon dili ni lokasyon sa ka Dios, dili ni lokasyon sa ka manuluwas, usa kani ka lokasyon sa mga kriminal. Walay nagpugong, wala gyud ni babag, walay nagpugong. Walay usa ka gamay nga kahupayan nga gitagana alang sa iyahang kaugalingon. Walay ni comfort, walay ni duol didto nga makahatag malang kahupayan sa iyahang gibati. Apan wala siya gipugngan mga igsoon aron walay magkulang sa atong mga panginahanglan. Iyang gihatag ang tanan alang kanato. Kung sa atong kaugalingon karon sa atong kahimtang aduna bay mga butang nga imong gipugngan gikan sa Dios? Usa kini ka personal nga pangutana sa atong kaugalingon. Wala ko magpasabot og mga sayon nga butang. Apan ang mga labing maayo ug bisan ang katapusan nga mga butang nga unta atong ihatag ngadto sa Dios. Hinumdumi nga ang gugma sa Dios, ang gugma ni Jesus nga gibubo sa tanan, alang sa tanan dito sa Golgota, maura ang gugma nga gihatag kanimo ug kanako nga mga gadagayaon karon. So sama ang gugma nga gihatag nito sa Golgota
ang iyang gibubo diha kaninyo. Karon, no? Ang wala magpugong sa krus, wala mo babag sa paglansang sa krus, dili usab magpugong karon sa dihang ikaw ug ako muduol ngadto kaniya. Walay magpugong ug dili siya magpugong kanimo kung ikaw moduol sa Dios. Kung ikaw moduol sa Dios ug magdumala sa imong kinabuhi, apan magbilin og para sa imong kaugalingon, kini nga mga bersikulo mga igsuon mo'y angay nato nga pamation. Kini nga teksto may usa ka pagdapit atong hinumduman nga gihatag ni Hesus kanimo ang katapusang butang. Ug unsa man kanang butanga nga imong gihikaw sa Dios, ihatag kana sa Dios. I-surrender kana sa Dios. Problema o unsa man kana nga anaa kaninyo, ihatag sa Dios tungod kay siya kasaligan, tungod kay gihatag niya ang tanan diha kaninyo ug dire kanako. So una ato makita ang pagigugma sa Dios, ang gugma, iyang gugma mapadayonon. So ug mingon tag pagpapadayonon mga igsoon, dili gina monong, walay makababag, no? Ang gugmang matinud-anon ang ikaduha, ug dinhi arita sa ikatulo ang gugma nga malig-on. Mao na ang klase sa gugma sa Dios, mapadayonon, matinud-anon ug karon atong tan-awon ang iyang gugma nga malig-on. Dini ato makita ang mabiyay-biayon ng mga pulong sa mga dako o mga leader sa reliyosong pundok. Gibugal-bugalan siya, gihagit sila nagingon nga siya nagluwas sa uban, siya dili makaluwas sa iyang kaugalingon. Ingon ni ana panamas-tamas. Ila kining gipasabot nga ingon sa katapusan nga prueba nga siya usa ka bakakon o usa ka limbungan. Mao ni ang pagdaot nga gihimo sa mga pangulong pare ug nasayod kita kinsa ni mga tawhana. Sila nang natarungan ug mingon nga kung siya adunay Dios nung gahom, iya kining gamiton aron makalingkawas niining kasakit. Apan ang ilang pagbiyay-biyay mga igsuon atong tan-awon dinhi nga mao ni nagpadayag sa kinahiladman nga labing lawom nga theological truth sa tibuok universo. Tungod kay mao kini ang matuod gyud nga nahitabo ni Ginoong Hesus apan sa ilahang gihimo mao gipaagin la sa pagbiyay-biyay. Ang pulong nga dili mahimo wala kini magpasabot nga kulang sa pisikal nga kusog o balaanong otoridad. Si Hesus adunay mga legion of angels mga igsoon. Kung nahinungdo mo dito sa garden sa Getsemane nga giputlan ni Pedro andunggan sa usa ka sundalo, niingon siya nga ibalik ng imong espada kay sa espada ang tawo mapakabuhi, ang tawo mamatay. Gibalik niya uyang gingnan, dili ba ko makatawag sa akong amahan? Wala giingon ni mga igsuon. Si Jesus may pahayag nga siya makatawag sa iyang amahan sa pagpadala og labaw sa 12 ka lehiyon o 12 legion of angels. May isunang usa ka legion sa mga Romano nga sundalo naana sa mga 6,000 ka mga sundalo. Usa ka legion, no? Sa ato pa og ang iyang amahan andam sa pagdala sa kapin sa 12 ka legion of angels sa pagtabang kaniya nga naa dayon siyang pagtawag. Atong makita mga igsoon sa sobra sa 72,000 ka mga anghel ang mudapig kaniya, ang mulaban kaniya, ang manalipod kaniya. Apan tungod sa gugma sa Dios diri kanato, tungod sa gugma ni Hesus diri kanato matag usa. Wala na niya buhata tungod kay iyang giantos alang sa atong kaluwasan ang tanan. Mahimo niya tungod kay siya Dios ug siya mao ang pinalanggang anak sa amahan. Wala niya luwasa ang iyang kaugalingon tungod kay gusto niyang luwason ang uban. Gusto niyang luwason ang tanan. Kini usa ka moral ug pakisaan nga imposible nga mahimo sa usa ka tawo kundi ang Dios lamang ang makamahimo nini. Ato lang naon mga igsoon kung si Jesus nanaog dito sa krus. So kitang tanan nun wa na ta dinhi nangamatay na ta. Kung siya nanaog pa sa krus. Nangamatay ta sa atong sala. Kung iyang luwason na iyang kaugalingong kinabuhi, mawala ang atong kinabuhi. Apan kung iyang ihatag ang iyang kinabuhi, mauni ang pagpakita kana ang timaan nga iya nang gipalit ang atong kinabuhi. Pinaagi sa iyang hamili nga dugo.
We are already purchased by the blood, by the precious blood of Jesus Christ. Anak ka mo sa Dios, mga igsoon. Ang mga leader sa relihiyon mingon kanaog nagbugal-bugal aron kami makakita og makatuo. So ingon lang pakanaog di aron sila makakita og aron makatuo. Kaya ang kalibutan mga igsoon mo na gingon nila to see is to believe. Pero kitang mga Kristohanon, you have to believe so that you can see. So kuhay kaayo, no? Apan kung Jesus kanaog sa krus, wala na untay nabili nato nga tuhuan. Kung nanaog pa siya sa krus niya itong gayon na, wala untay pagtabon sa sala nga mahimo, walay kapasayloan, walay pagkiguli, ug wala na ang tanan, ilabi na ang atong paglaom. Kung iya katong gihimo. Dili kita makatuo tungod kay nakalingkawas siya sa krus. Mutuo kita tungod kay gibuntog ni ang kamatayon pinaagi sa pagpabilin didto sa krus. Ang atong kaluwasan, dili ang iyang pagkalingkawas sa krus, kundi ang iyang pagpabilin nga gilansang siya dito sa krus. Santo siyang kamatayon. Siguro kita mga igsoon, aduna tayong mga mahal sa kinabuhi nga atog yung nailhan. No? Aduna yung mga tao sa atong kinabuhi nga human gani sila makadesisyon, dili na gayud matarog, dili mausabi sa unsa pay mahitabo. Fix na siya. Murag si Pilato, ang nahisulat na. Dili na gyud mabali ang hukom sa hari. Ug dunay tawo inana mga igsoon, mga malatos kinabuhi nga makita nato, nga ingon anak mo desisyon, ug moingon ka ng mga tao nga gihigugma ko ikaw. Dili na ka mapangutana ug wala nay magduwa sa imong unahuna kung tinud-anay ba tungod kay imong nakita kung unsa ang baruganan ni anang mga tao. Ingon ni ana sa Ginoong Hesus, dili na to ikumpara sa tao tungod kay grabe kadako ang iyang gugma sa kalibutan. Limitado ra atong gugma mga igsoon niara sa atong silingan. No? Pero unahon na to atong kapikas kinabuhi kay ron di man lood. No? So ang bersikulo 29:32 mao ang pinakasaba, mao ni ang bahin nga daghan kayong nagistorya, pinakasaba nga tudling ug ang talagsaong butang bahin sa kasaba dili lamang sa kabangis niini. Dili lang sa kabangis kundi ang talagsaon nga butang mao ang pipila, kalain-lain nga mga tingog gikan sa pipila, kalain-lain nga madireksyon gikan sa pipila, ka mga pundok sa mga tao nga nagkahiusa sa samang panginahanglan. So daghan mga nagistorya mga igsoon, daghan ang gipangsulti sa mga tao apan usa ang tumong nila nga patyon si Ginoong Hesus. So atong makita unang grupo, atong basahon ng Marcos 15:29-30, nag-ingon din nga ang mga nangagi, may biay-biay nga naglingo-lingo sa ilang mga ulog, nag-ingon, aha, ikaw ang maong maguba unta sa templo ug mapatindog nini sulod sa tulo ka adlaw. Bersikulo 30 ningon, luwasang imong kaugalingon ug kanaog gikan ni anang krus. Ang kini nagsigiga-yaga mga igsoon, nagbugal-bugal kaniya mga ordinaryo kini nga tawo nga nangagi lang. Umiaagi kaniya dito sa nahitabuan sa paglansang sa krus. Mga tao nga sa ilang dalan sa usa ka dapit nga mihunong pagkuha og panahon, siguro karong mga panahon ng mga igsoon, mga usisirong mga tao dayon og selfie. Ano makita nila ang mga panghitabo apan wala man na sa una kini mga tawhana igo lang gyud nagbugal-bugal pag-agi dito. Mao ni ang mga tao, ang una nga grupo mao ni ang mga lumalabay lang mga tao. Unya kining mga tawhana mga lumalabay mga igsoon, mao ni ang mga tao nga nisinggit ni Ginoong Hesus sa pagsulod niya ngadto sa Jerusalem o Hosanna, Hosanna, Hosanna. No? Karon nagkasinabot sila o nagkahiusa sila unya usana ang ilahang katuyuan maong kamatayon ni Ginoong Hesus. Si Marcos nagingon nga mingon sila nga nagbiay-biay kanila diin ang pulong sa Griego nini mga igsuon ang blasphemio or gikan na sa gitawag nato og blasphemy nga ang kahulugan sa ato ang Cebuano mao ni ang pagbutang-butang, pagdaot sa dungog, sa pag-atake ug kini mao usa ka kinaiya sa usa ka tawo. Dili kini basta-basta nga insulto mga igsoon ang ilang pagbugal-bugal kang Ginoong Hesus. Kini ang pag-atake kaniya sa iyahang pagkatao.
Sila misinggit, ikaw nga muguba sa timplog, mutukod nini, pag-usab, sulod sa tulog adlaw, luwasa ang imong kaugalingon o kanaog diya sa krus. Kung kini ang imong giingon, pamatud-i kini. Grabe. Nakita nila nga, gamay na lang gininhawan habilin, diha nga gilansang sa krus. Kanang nga hugpong sa pulong mga igsoon, mao ang dako kayo nga tentasyon kung ikaw usa ka tawo nga adunay kapasidad sa pagsukol, aduna kay gahom nga gihuptan. Ingon ni ana ang atong Ginoo si Jesus tungod kay siya Dios. Ang mga hagit nga giingon kanaog, pamatud-i ang imong kaugalingon. Tapusa ang kaulaw, pahiluma ang mga sabaan, ang mga nagbugal-bugal. Ipakita kanila kung kinsa ka. O sa atong panahon karon mga igsuon, kung kita adunay panalitan gidaog-daog ta o gipanamasamasan ta, unya adunay pundok sa mingon imong sukol diha, banati na sila dinha. Mahagit ang atong pagkatao. Apan si Ginoong Hesus wala gayod manumbaling sa mga hagit, sa mga nagbugal-bugal o mga tampalasan. Marcos 15:31-32 nagingon dinhi. Makita nato ning ikaduha ka grupo. Ningon dinhi nga mausab ang mga pangulong pari. So ang unang grupo mao to ang mga nangagi, mga passers-by, mga tao, mga kumun nga tao. Ang ikaduha dinhi mao ang pangulong pari. Nga nagbugal-bugal kaniya, nagsultianay sa usag-usa ug sa uban sa mga iskriba, no? Nga nagingon giluwas niya ang uban apan dili siya makahimo pagluwas ang kaugalingon. Kining ilang conversation mga igsoon ini mga pangulong pari ug iskriba, sila kini nagpundok nga na-enjoy sila sa ilang nakita diyang tan-awon apan sila nagkumpara, nagbugal-bugal ug naghagit kang Ginoong Hesus. Sila nalingaw silang kaugalingon. Nagistoryahanay mahitungod sa ilang gustong mahitabo ni Ginoong Hesus. 32 nagingon nga ang Kristo nga ang hari sa Israel pakanauga karon gikan niya ng krus aron makakita kita ug makatuo. Ug ang mga gilansang sa krus uban kaniya nagbugal-bugal usab kaniya. Mao ni pinaka subo nga bahin sa paglansang ni Ginoong Hesus. Nga ultimo nga siya nga matarong tao Dios anas taliwala sa duha ka kriminal unya ni apil ang duha ka kriminal og pagbugal-bugal. No? Kung ato kinsa ning tan-awon mga igsoon, dunay usa-usab ka bahin sa basahon sa Biblia nga nag-ingon nga ang usa ka tulisan mirepent ug mituo kang Ginoong Hesus nga siya ang Mesiyas, ang manluluwas. Mingon kaniya, kung adtua ka na sa paraiso, ang hinumdumi ako kung atua ka na sa paraiso. Ingon ni ana ang atong kahimtang sa atong kinabuhi, sama nining tulisan. Nga nangayo og kapasayloan sa 11th hour siyang kinabuhi, nga pipila na lang siguro ka minuto o segundo nga siya mabugtuan sa iyang gininhawa, nga iyang giila, nga kining tawhana, walay sala, kining tawhana, dili angay pagapatsyon, apan nakita niya, nga kining tawhana, dili ordinaryong tao. Giila niya nga si Ginoong Hesus, mao ang manluluwas og Dios. Diha siya naingon, ayaw ako kalimti kon atua ka na sa paraiso. Mga pulong sa himalatyon nga tawo maigsoon nga nag-ila sa usa ka tawo nga matinud-anon sa iyang kahimtang. Ug gitubag usab siya nga puno sa gugma sa tawo nga himalatyon nga si Ginoong Hesus, karon dayon uban ka kanako sa paraiso. Ug ato makita kini mga tawo nga nasigbugal-bugal mga igsoon, mga edukado ni. Anaan ni mga nag-eskwela ni kanang mga pangulong pari, mga sadusiyo, kaning mga sadusiyo mga igsoon mura ni mga sa ato karon mga abogado, no? Kaning mga iskriba mao ni sila mga writers nining mga script nga atong gibasa karon, mga grabe kini sila ka relihiyoso, no? Mao ni ang mga pangulo sa nasod. Kung atong tanawon unsang paagi si Marcos mingon sa ilang pagbibugal-bugal sa usa-usa, wala gani sila sa pag-una magigsulti kang Ginoong Hesus. Unta nagsulti sila Ginoong Hesus, apan ang ilang gibuhat nalingaw sila sa gayon diha sa maong hitabo. Gilingaw nila ang ilahang kaugalingon. Kini ang mga tao nga nag-eskwela sa eskwelahan niadtong panahon na the School of Law sa Gamaliel nga mao ang pinaka-strictest School of Law niadtong panahon na. Mga banggiitan ng mga tao apan dinhin dapita gibugal-bugalan nila ug wala sila makaila sa kinsa ang gilansang sa krus, nga si kinsa ang gilansang sa krus mao ang ilang gisulat diha sa mga teksto nga ilang gibuhat. Ang ilang pagbugal-bugal siya nagluwas sa uban, siya dili makaluwas sa iyang kaugalingon.
Pakunsara karon si Kristo nga hari sa Israel aron kita makakita og motoo. Kung atong tanawon mga idol, nagsulti sila sa ilang pagtamay, apan ilang giila ang milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus. Ang pulong nga ingon, iyang giluwas ang uban. Sa ato pa, nasinati nila, naka-experience sila. Ilang nakita kung unsa ang gibuhat ni Hesus, pag-ayo sa masakiton, pagbuhi sa mga patay, o pagpakaon sa pila kadaghan ng mga tao, sa pipila ka tinapay o isda. Nakita nila ang mga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus, apan nining higayuna, nabutaan sila sa ilahang posisyon. Tungod kay ang ilang giapas, mao pagdaig sa mga tao, dili ang pagdaig sa Dios. Wala nila ilimod nga iyang giluwas ang uban. Dayag sa publiko ang iyang ministeryo. Daghan kayong kinabuhi na tandog, balatian nga naayo, napahilom nga mga demonyo, mga nakabig, dito kaniya, padul kaniya. Sila naging ipakita ang imong gahom, gipakita kanamo ang usa ka butang nga angay namong tuhuan. Kanaog, gi-challenge. Ang ikatulong nga grupo mga igsoon, mao ning labing wala gyud dato damha. Og tingali ang labing sakit. Ang duha ka kriminal nga gilansang sa krus tupad kaniya nabugal-bugal ni Ginoong Hesus. Matod pa sa Marcos 15:32, ang Kristo nga hari sa Israel pakanauga karon. Gikan niya ng krus aron makakita kita og makatuo og ang mga gilansang sa krus uban kaniya nagbugal-bugal usab kaniya. Dili gyud matukib sa pulong mga igsoon ang nasinati nga pagbugal-bugal sa mga tao. Pareho ni sila, kining mga tao na kasama sa posisyon ni Jesus. Puro ni sila gilansang sa krus. Nangamatay. Hasta si Jesus namatay. Apa nabanhaw. Gikan sila mga krus, sila mingon kung maluwas nimo ang imong kaugalingon nganong naa pa ka sa taas. Mao ni ang bugal-bugal, no? So tulo ka grupo, tulo ka lain-lain ng mga pananaw, tulo ka panahon sa mga katawhan, ang mga reliyosong establishmento, ang mga tao nga nangamatay sa iyang tupad o ang mga tagposible nga anggulo nga siya na pressure. O ang matagtingog nagsulti pareho ang gingon, bugal-bugal. Kanaog, biyae, hunong. Ang pulong nga gihuban nga kanaog mga igsoon gisubli kaduha sa bersikulo 32 lamang mao ang gitawag og katabayno sa pinulungan nga Griko, no? Kata means kanaog, no? Ang bayno moadto. So mao na gingon nga gisubli ni sa kaduha ang hubad sa pulong nga kanaog, no? Ilang gingon pakanaog. Ang nakasukwahi lang kay ang tibuok nga ministeryo ni Jesus nahimong usa ka pagkunsad. Gikan sa himaya ngadto sa unod, gikan sa kusog ngadto sa pagkahuyang, ngadto sa panimalay sa mga masakiton, ngadto sa pundok sa mga tulisan, ngadto sa labing ubos nga dapit dito sa bukid sa Kalbaryo. Siya mikanaog sa tibuok panahon. Apan kining katapusan nga pagkanaog ang tinuod nga makaluwas, wala niya yatake ang krus, kundili wala siya manaog, nagpabilin siya didto sa krus. Ang paghatag gibugaton sa pagpili ni Jesus mao ang nahitabo sa Getsemani. Gisulat ni Marcos nga si Jesus mihapa sa yuta kung atong hinumduman ang mong pagtuon, nihapa siya sa yuta nagampo ang iyang gipamulong Aba, Amahan. Ang tanang butang mahimo kanimo. Kuhaa kining kupa gikan kanako apan dili akong pagbuot kundi ang imong pagbuot. Ang desisyon mga igsoon nga moabot na kata dinhi sa Kalbaryo sa paglansang ng Ginoong Hesus hantod siyang kamatayon, dili mao tong higayuna nga siya ni desisyon kundi didto pa sa mangitngit nga tanaman sa Getsemani gihimo na ni Ginoong Hesus ang desisyon nga siya ilansang sa krus mamatay alang sa kaluwasan natong tanan tibuok kalibutan. Wala siya maghimo sa desisyon ni atong higayuna apan dugay ra niyang gihimo ang iyang desisyon didto pa sa tanaman sa Getsemani. Usahay ang pinakalawom nga gugma, dili ang pagtalikod, kundi ang pagpabilin sa paglahutay para sa katubsanan. Mao ni pinakalawom nga gugma, mga igsoon. Si Jesus nagpabilin sa paghukom tungod kay ang pagluwas kanato gikinahanglan sa iyang buhaton. Nagpabilin siya ubos sa pagdibiyay dili tungod kay ang pulong dili makasamad, apan tungod kay ang kaluoy naglihok pinaagi sa iyang samad alang kanato. Nagpabilin siya ubos sa kaulaw dili tungod kay gamay ra ang kaulaw, kundi tungod kay ang grasya mas dako pa sa nahitabo niya ang iyang gisinati nga kaulaw. Diha nahimutang ang atong paglaom sa iyang gibuhat didto sa krus.
Unay dakong paglaom. Ang uban hadlok. Uban kanato nahadlok nga si Jesus mabiya sa dihang iyang makita ang pinakabati kanato. Pero diha gipasundayag niya sa cross mga igsoon nga si Jesus gilibutan sa daghang mga dautan, labaw pa kanato mga mabangis, pabiay-biayon, pagkabuta sa kalibutan, garbo kapinta sa liyoso nga mga mapahitason na matiga og balatian og pagkawalay pagtuo og dili og wala gayud siya mobiya, siya nagpabilin tungod sa iyang misyon alang sa kaluwasan sa katawhan. Dito sa cross atong makita ang klaro ginong pasundayag ni Jesus sa iyang malig-on nga gugma. Si Jesus wala may gugma sa layo, dili lang siya nahigugma kung masabtan siya sa mga tao. Wala na, dili na mao yung gipangita nga mas kasabot ang mga tao ako siyang higugmaon. Dili lang siya mahigugma kung nahiuyon siya sa mga tao. Dili lang siya mahigugma kung ang panon sa katawhan naghugyaw, malipayon. Siya nahigugma samtang sila nagbiay-biay. Samtang sila wala magkasinabot, samtang sila nagsalikway, siya nahigugma samtang sila nagingon kanaog. Wala siya mahigugma tungod kay duna taghimo ng mayong buhat. Apan sa gihapon siya nagpabilin. Busa mga igsoon natong hinumduman nga kung ang atong kasing-kasing magsugod na sa pagunawna, gihigugma pa ba ako sa Dios? Ayaw una tan-awa kung unsa kadali ang imong simana. Ayaw una tan-awa kung ang matag pag-ampo gitubag sa paagi nga imong gusto. Tan-aw sa krus, kay ang krus diin ang makanunayon nga gugma sa Dios nagsulti sa labi nga kusog kaysa imong mga kahimtang niining higayuna. Gihatag ko ang tanan ug wala ako mohunong. Ang gugma nga nagkupot kang Hesus sa krus mausab ang gugma nga nagkupot kaninyo ug kanato karon. Mao kana ang pagkabuot ini nga gugma, dili lamang kining matuman ang butang nga gitakda nga buhaton, makita nini ang mga tao sa dalan ug tagbuon sila. Ang gugma dili gid mo biya kanatong tanan mga igsoon tungod kay kini gitagkana na Ginoong Hesus. Ug kana ang kamatuoran nga kamo kita gimahal sa Dios. Ug kana ang gugma nga dili gid mo biya, wala mo biya kanimo gikan pa kaniadto hantod karon. So agi og panapos mga igsoon. Kung kita mo tan-aw dito sa bukid sa Golgota, kita mo pugo sa pagtan-aw sa atong kagalingon diha sa salamin. Nakita nato ang atong kagalingon diha sa mga lumalabay nga mabiay-biayon nga gusto lamang nga sa usa ka Dios nga muhaom sa ilang hapsay nga gagmay nga mga kahon. Kung sa ilang katuyuan niadto mga tawo nga nalabay nga nabiay-biay ni Hesus, personal nila katuyuan. Atong makita ang atong kaugalingon dinha. Ato sa makita ang atong kaugalingon sa pagkamatarong atong kaugalingon diha sa mga pari, diha sa mga pangulong pari nga nagbiay sa grasya tungod kay mas gusto nila ang pagbuhat niini nga sila ang tan-awon nga mao ang mga matarong. Nakita nato ang atong kaugalingon diha sa grabe nga pagrebilde sa mga kawatan nga nangayo og manuluwas nga muluwas kanila gikan sa pagantos kaysa luwason sila gikan sa ilang mga sala. Ato ng picture, ato nang makita apan labaw sa tanan atong nakita si Jesus. Wala manaog sa krus, iyang gidawat ang pagbiay-biay, ang paghubo, ang panagbulag, ang kasakit, nagpabilin siya sa krus hangtod nga nahubas ang kupa sa kapungot sa Dios ngadto kaniya aron kita maluwas sa kapungot sa Dios. Siya gihubuan aron kita mabistihan sa mga bisti sa pagkamatarong. Giisip siya uban sa mga malapason aron kita maihap uban sa mga balaan sa Dios. Gibiyay-biyay siya isip usa ka walay mahimo nga biktima aron ikaw ug ako makurunahan isip anak sa hari. Sa panahon sa kalisdanan ug kawalay paglaom, balik og tan-aw ngadto sa krus. Ngadto ni Jesus, itutok nato ang mga mata sa usa ka tawo nga gilansang sa krus nga mao ang hari kinsa mitugyan sa iyang kaugalingon aron dili na niya kita biyaan. Ingon niya na ang kasakit nga giagwanta nga giatubang ni Ginoong Hesus tungod og alang kanato. Una, sa iyang pagigugma, ang gugma nga mapadayonon dili mo biya hangtod sa katapusan.
Ikaduha, ang gugmang matinud-anon kini mula hutay hangtod sa kamatayon. Ug ang katapusan, ang gugma nga malig-on dili matarog sa bisan unsa nga kalisod, kini ang gugma nga walay kinutuban sa Dios. Amen. Magampo ta. Dios nga balaan, amahan mo nga langit noon, salamat Ginoo sa imuhang gipakita, gipadayag nga mga pagtulunan karon kun unsa kadako ang sakripisyo nga gihimo sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus alang kanamo, alang sa kaluwasan sa among mga sala. Salamat Lord nga ikaw Ginoo ang Dios nga may gugmaon, ikaw ang Dios nga matinud-anon ug ikaw usab ang Dios nga nagpabilin Ginoo Lord God ug dili gid mo biya kanamo. Salamat ining higayuna Ginoo, salamat sa imong mensahe. Nagampo kami Ginoo God nga mudatom kini sa among pangisipan, mo pisok kini sa among kasing-kasing aron amo kining matun-an, amo kining masabtan pinaagi sa imong balaang espiritu nga mohatag kanamo kaalam. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ug amen.